Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Pagawasan ako nini og gikan dinhi. Tita! Tita! Oh, isa na. Naleksyon ka na ba? Mutuman ka na ba sa tanan akong ipabuhat mo? Oh! Mutuman ako! Mutuman ako, Tita Carmina! Sa tanan? Oh! Dili ka na musupak? Dili na! Please! Please, pagawasan ako gikan dinhi. Oh, sige. Apan sa higayon nga usbon pa nimo ang imong gibuhat. Og bawian pa mig kwarta pag-usab sa customer sa iyang ibayad nimo. Dili lang kay upat ka adlaw ang imong matilawan sa pagbartolina nimo dinhi, Daniela. Kun dili, dinhi ka na gyud madugta sa sod. Kasabot! Sige na. Pagawsa na niyo siya. Dada na siya pagbalik sa lawak. Kabaho ba? Kaligo. Kaya na ikahuman, makakaon ka na. Sige. Apan sa gayon nga usbon pa nimo ang imong gibuhat. Og bawian ni pag-usab og kwarta sa customer sa iyang ibayad nimo. Dili lang kay upat lang kaadlaw nga mabartolina ka dinhi, Daniela. Kun dili, dinhi ka na unya madugta sa sod. Salbahis ka, Tita Carmina. Salbahis ka. Sige. Kung mo ni mong buot mahitabo, tumanan ti kasi mong gusto. Aron inig-abot sa higayon, mapaninglan ti kas tanan mong gibuhat na ako. Magbayad ka ning tanan, Carmina. Magbayad ka. Habi ko pag magdugay ka pa sa banyo. Dire na, kaon na. Hinay-hinay lang ko, no? Sa ka ba? Mura ka bag baboy dihang nagkaon, oy. Gutom. Gutom kaayo. Ada to ana lagi. Oo, tubig. Salamat. Human ni magkaon. Hatagan ti kag higayon nga makapahuway. Dili pati ka hatagan og customer karon. Abi pa lang unya nimo salbahis na jud kayo ko, di ba? Dili sad baya. Mao nga papahuwayon una ti ka karong gabi una. Aron nga makapamawi kas imuhang kusog. Kay sa sunod gabi usa ka na kong tao ang mamahimo mong unang customer. Usa ka politiko. Og timan ang akong gisulti nimo ganina, ha? Sa gayon nga buhaton mo pag-usab ang imong gibuhat sa miagi. Madugta ka na sud sa Bartolina. Yes, Tita. Good. Sige na. Tiwas na di og kaon. Og pahuway ini kahuman. Yes, Tita. Wa kala ipangutana kung ngano ni atakadad ining kwarto, ha?
Ngano? Kay gusto ko makita nimo ang kwarto alang sa mga mahalon nga mga agent namo dinhi. Yes, day. Agent ang among tawag sa mga pokpok dinhi. O kung mahalon ka o special, makaangkon ka usab sama sa uban ug imong kaugalingong lawak. Dili ka na unya mo adto sa mga abangan nga lawak sa mga customer. Ikaw na mismo ang anhion nila. O dili pa hayahay? Mao nga pagbinuotan. Kaya anugon kayo ng pormas dagway nimo kung dili ka magtarong dinhi. Dili ka bagay mutipon atong mga baratuhon nga akong gitambakan nimo sa unang pag-abot nimo dinhi. Kung mao imong gusto, tita. Kana! Pastilan! Mao na akong gustong mabati gikan nimo. Dili ka na makabati. Nga musupa ko si mo gusto sugod karon. Very good! Very good. Kung nag-ingon ni anak ka pa lang sa pagsugod pa lang, dili ka unta makatila og Bartolina. Pero sa laing bahin, mayo rasab, kay nahigmata ka. Og nakahinuklog nga wa kay maani kung musupa ka. Wa na ko'y mahimo, dili ba? Busa sugod karon. Dili ka na makabati ug makakita ang musupa ko nimo. Kana! Ay! Kapiste na araman din na, uy. Mas tilan gilipay ko nimo ning imong gisulti karon, Daniela. Husto ka ng imong nakabot nga desisyon. Dili ka magmahay kay pulos mga dagkong tao ang akong ihatag nimo. Sige na. Kaon og maayo. Pauli sa kusog, ha? Pahuway. Aron ugma, magsugod ka na. Dili ka na unya ingon ni anak sama kaluya karon, ha? Ay, haskan lipayan ako karon. Sige. Mugawas na ko. Biyaan ta na ka dinhi, ha? Adtuon ako ang bayot. Ingnon nako nga imo na kining maong lawak, ha? Pastilan. Sige. Paglipay, Carmina. Tungod kay ipanikuro ko nimo. Mahayan mo ra usab unya kining tanan. Sure ka? Dili ka mo ba na ko? Pass, kuya. Pass bitaw ka always? Come on. Uy, angay nimo nga niya ka kanunay sud sa imong lawak na nagsigilag tuon. Bright ang bitaw kadaan, unsa man taong kay. Imo na nang higdaan ang libro, imo na din nang mamemorize. Mga nata na. Unwind sa panagsawin, unsa man ka. Di lagi ka magmahay. Kung mauban ka sa mga barkada, malingaw ka yun. Og matod nila, nga may adtuon ko namin nga usa ka kasa. Layo ko no sa syudad. Og mind you bro, pulos ko no mga gwapa ang ilang mga babae dito. Og pulos ko no mga lami. Mao nga bisan layo pa sa syudad, adtuon gid og mga dato, parokyano. Mao nga dali na. Barog na diha, uban na namo. Adtuon ta na ang maong kasa. May exam ko ugma, kuya. Dili may mong dili ko magtuon. Ay kapuya ana ay. Sige bitaw ng exam. Pero kini bro, kausara ni. Gawas na lang kung mahigam ka o magbalik-balik ka dito. Kamu na lang, kuya. Dili ko. Bahala ka. Magmahay ka ra unya. Kung maminyo ka na, unya ma-realize nimo nga wa madetod nimo ma-enjoy ang imong kinabuhi sa ulitaw ka pa. Og anha ka na unya hinuon diha magpabadlong. Dili na mahitabo. I will make sure nga siya lang ug wa nilain pa kung maminyo na mi. Oh, come on.
Karon ra na bro, nung sa taon ka. Sa bago pa na. Ikadugay, awa na. Sige, bahala ka eh. Di magika ka. Ato na ko. Yan sa man, di gika. Nope. Fine. Ato na ko. Last na lang. Digid ka. No. Bahala ka. Kung maminyo na unya mi ni Daniela, ipadiguro kong siya lang ugwa na lain pa. Ay, baby. Uwa pagyapon kumawad sa paglaom. Ya magkita pa kitag pag-usap. I know nga magkita paghapon ta. Marag nakapahuway ka ginog maayo. Presko ka ng tan-aon karon. Gamit gyud ang wa ko pagsamok-samok nimo kagahapon ug karon. Pag-ilis. Karon na ba? Ang unsa? Husto. Ang una nimong customer? Yes, karon. Pero dili nga karon na gyud dayon, ha? Paabot lang good. Excited? May 2 ka oras ka pa sa dili ka pa niya sudlon dinhi. Mao nga sa dili pa. Dali, uban ako. Asa, tita? Pagkitunti ka sa sud sa club, malingaw ka. Makakita ka og daghang mga customer, mga dato. Og pakitunta ka sa mga strip dancer. Basing pag ganahan ka usab nga mahisama nila. Kay mao ka na, pang extra income nimo. Ha? Pero kung dili ka ganahan nga mag-strip, mahimo ra gyud kaayo. Kay para nako, mas thrilling man sabkon magbikini ra ka nga musayaw. May lantahon pa ang mga lalaki kung unsay sod o luyoan ang bikini nga imong gisulob. Sige, ganahan ko. Piste! Pastil na ni mo, Daniela. Makurat-kuratan ko sa imong gipakita karon da. Lahi sa miaging higayon nga hilakon kayo ka. Ug labad sa o kay supakira kay ka. Karon niya. Giingnan ta na ka. Bisan unsa imong gusto ako ng buhaton. Og dili na ko musupak bisan kamay. Agapiste yun, oy. Malipay man sa tanim mo, ana. Sige. Sige, tana. Dili ba matod mo mag-ilis na ako? Ay, uda ito. Na-excite naman noon ko da. Sige. Sige, pag-ilis. Magpaabot ko nimo sa gawas, ha? Ayaw ni tita. Kadiyot ra kayo ko. Dili ko gusto magpaabot ka na kog dugay. Taysa. Ragot taysa, di ko magkatuo. Ikaw ba yun kini, Daniela? Parang dili dyan ko magkatuo, da? Mao na kini karon ako, tita Carmina. Kay wa mo ko'y mahimo kon masupa ko nimo. I might as well embrace the changes. Very good! Kapiste! Kayahay na ako kung mauna! Kung masison ka na unya, Daniela, makahimo ka na sa pagpresyo nimo. O dili na mag-agad pa sa presyo dinhi sa kasa. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!